Dagat ba imong tripping at the same time pool nga pwede sab ka mag-swimming? Nag-dream pud ba ka nga mag-out of the country apan napugnan kay dili pa ta COVID-free? Worry no more, kay ang imong gipangita, ana alang makita sa Miss Or. Dili na gayud mabangbang ang nagkadaghan nga atraksyon sa lalawigan. Sa pag-arangkada sa turismo sa Miss Or, paspas kining nailhan, ug karon kanunay na nga gabisitahan. Hinungdan nga ubay-ubay nga restaurants and hotels ang mibarog og natukod. Garbo sa lalawigan nga ang mga turista nga mobisita mahatagan pa og dugang kalingawan ug mapahulayan. Ug usa sa makatagbaw sa imong kakapoy kining lugar nga makita sa lungsod sa Hasaan. Dili na lisod pangitaon kay ana alang daplin sa dalan. Dali lang sab mailhan tungod sa iyang sikat nga pangalan. Dili color yellow, dili sab color green, apan color red ang mutagbo kanimo. Sa Barangay Bubuntugan sa lungsod sa Hasaan, makita ang Sophie Red Hotel and Onshore Restaurant. Amazing, mesmerizing, and relaxing ang mutagbo kanimo nga view, siguradong mawagtang ang imong stress kung dinhi ka mag-distress. Gamit ang ilang pump boat nga Sophie Express, masuruyan ug maabtan pa nimo ang sikat nga White Island nga garbo sa lalawigan nga makita gihapon sa lungsod sa Hasaan. Mao kining Agotayan White Island. 5,000 pesos alang sa 35 ka tawo o gora na dayon sa imong destinasyon. Naghulat kanimo ang pino nga sandbar nga siguradong di nakaganahan mo biya sa lugar. Apan siguro kung naa ka sa isla, take nothing but pictures, leave nothing but footprints, and kill nothing but time. Og balik sa Sophie Resort, makawaw ka sa swimming pool tungod sa ka super cool. Sure na ang mga hulagway nga pang Instagrammable. Diri usab ka maka-aura nga pang post sa social media. Maglibog ka asa mag-posing kay everywhere in Sophie Red is perfect for picture taking. Ang imong iskagatos nga entrance fee pwede na nimong ihulom-hulom sa pool. First time ni Mikay sa resort ug sa iya palang pag-abot, nakawaw na kini sa palibot. First time na ko diri sa Sophie, then very nice, very relaxing, then relax gid kay ka diri. Ganahan kaayo ko sa place. Mingaw layo sa kasaba sa syudad. Dili jud ka magmahay sa pagbisita diri sa Miss Or kay daghan pa gid itang madiskubrihan diri sa Miss Or. Basta Miss Or, explore pa more! Apil usab si Hannah Jean Maglungsod, nagpamatuod ni ini sa kanindot. Hi, I'm Hannah Jean R. Maglungsod from Lapasan, Cagayan de Oro City. The Sophie Red Hotel place, tsada siya, pang Instagrammable and perfect siya sa family gathering and prenup. Ang ilang rooms, dili ka mahayan, tungod kay dili lang limpyo, ma-enjoy pa nimo ang view. Adunay rooms nga swak lang sa imong budget. Adunay 3,000 nga rooms nga pwede sa 2 ka tao, apan mo akomodar hangtod sa 5 ka tao. Samtang aduna sabtag 4,000 nga mas luag kaysa sa 3,000. Pwede usab kaayo ang ilang tag 4,800 nga rooms. Kung kuyog imong pamilya, pilian lang ang presidential suite room nga tag 8,000 pesos. Nindot nga view ang mutagbo kanimo. Kung pagkaon imong gipangita, ayaw gayud ka balaka kaysa Sophie Red, ang tanan nimong cravings achieve. Bagong attraction karon sa hotel, mao ang ilang villa nga ang peg pang Bali, Indonesia. Makawaw gayud ka sa katsada, kay bisan asa ka mo aura, dili gayud ka mapura. Pwede uban imong hinigugma, barkada, o ang imong pamilya. Aron ang inyong bonding pang long lasting. Sa kantidad nga 10,000 pesos, inyo nang ma-enjoy ang tibuok adlaw nga feeling artista pa ang imong paminaw. Sa pagkakaroon, kamulo pa og develop sa daghang villa ang lugar aron dili na kiniilugan sa kadaghanan. Pwede usab diri ninyo iselebrar inyong espesyal nga adlaw sama sa weddings, debut, birthdays ug daghan pang uban tungod kay aduna sila'y function rooms nga perfect sa imong mga plano. Kung excited ka mo visit, you need to note this. Kining before gid moabot ang customer sa pagsulod pa lang dan amo na nang ikuan sa mong guard, amo lang thermal scan, tapos hand washing, alcohol, ilang pangalan asa sila dapit, palista gid namo na. Importante gid na kay in kaso lugar bata pod dili sad namo pwede ipasulod.
labi nag mga ligo. Na may age limit nga 12 and below. Kung sa mga rooms po, mag-check-in sila, 50% lang yapon na mong patuman ang mga function, 50%. Importante gid na mo ginang badlongon og gulay face mask og kaning maglakaw-lakaw diri kay kabulog yata karon sa panahon nga maglikay lang gid ta. Then social distancing siyempre. Dili na ikalimot ang paglambo sa turismo sa atong lalawigan. Hinungdan nga angay natong pasalamatan ang kasamtangang namunuan. Ang damgo sa amahan sa lalawigan, Governor Bambi Imano, nga ang Misamis Oriental mailhan sa tibuok kalibutan nahatagan na og katumanan. Aduna may hulga sa pandemya, padayon natong ipaila kung unsa kanindot ang atong probinsya. Kadtong mga anaa sa layo nga naglisod pa og gala, sa picture na lang usa ninyo lantawa. Ilakip na sa inyong listahan aron sa umalabot panahon, inyo nang matagamtaman. Kini na lamang si Clarice Interina, kanunay naghahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong local tourist spot o ginsaktong health protocol lang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore, miss or more!